up mga kasyaw? Maon day tag mangga no? Ikan ni Master Tisoy. Libre ta niyang mangga. Indian Mingo. Indian Mingo. So let's go. Yay! Bawal maglaway ha kay kamalumi wa man gyud maglaway ninyo gud. Kaon na dis. Tinibuok na gid ni. Napuy ato dai. Si pari-pari. Ano naman? Hapit naman day mabayin no? Pare-pare. Sililit ba? Ano man? Oo. Ano na tote? Sa akong nadunggan pud. Bulan sa kun siya konsyal. Ug ang sakat niyo ul. Kunsar sa barangay? O sa lungsod? Seriyo man kun timulan sa lungsod. Rio nga. Marigan yun? Mo dito nagkuhan siya. Nangumpan niya. Umpan niya. Mayaki. Butaran na to to. Oh. Ito lang nato unay kwarta. Umay ba ba? Ah. Patawa lang ta. Hindi gino. Pero nang umaot mong no, ambot ka. Ano ning namaot ni? Ika lang. Pero bawal ko dito ni mamukbang-mukbang soy. Okay. Sunod magmukbang ta durian. Kanto na sa tumukuan. Dili na kutsilyon. Kikito na to diretso. Kaya ni mo pa nito lubisoy. Naging baba. Mapangag ka. Ali maon. Sabab diha, berapa kag bright. Oh, may isa oh. So karon guys, gaman na twist ang pagkaon na mangga no, mukbang. Kada kaon na mo at tubang sa kamera. Kung pinsay mautog naong mas luman, bunala na ning mineral. Oh, tigit ni promote ka, wag ni sulod. Kami ha. Wala pa man ni Marta yun. Okay. Start na. Ikaw na, ako na. Oh. Okay. Round 2. Nimil. Di ba ako katawa? Gabi yung kasong na ngayon. Lupig ko ano yun. Anad man, master man. Easy naman kayo.
Mm. Ah. Halong din guys. Grabe guys, Master Tisoy, no? Ano mo katawa ka, ha? Ah. Ah. Tukman ko sa asin. Sakit. Ang sakit tubig sa video di kalang guys. Salamat dyan. Squinta to kabog sili. 50 kapin. 52. Mati ako. Isa pa may nahurot. Wah. Sama sa pagkaon ako niya. Nga. Ah. Ano kabalos eh? Ah. Ah. Sumber ba yun? Kabi kabagtik. Ah. Bika lang. Tulog singot. Mga tangtang gani mo si Pona ni ba? Kubit palayo. Ah. Alam nyo. Ayun na po to. Nalangan na gusto masurtis eh. So, salamat dahil no sa inyong paghumansa mo ang video. Hinaut na unta og kinsa pay wa pa nakasubscribe sa mo ang YouTube channel na mo. So, ayun na ninyo padugaya. Dali-dalian na ninyo. Subscribe na sa mo ang YouTube channel Katipunirong Siaw. Then follow sad mo sa among Facebook page o sa TikTok account na mo Katipunirong Siaw pareha na tanan. Sa gusto magpa-shoutout, comment lang. Hashtag Katipunirong Siaw para ma-shoutout ka naman sa among sunod nga video. So, ora to. Ano pa, son? Dili ka. Kana. Kuya man kanang mamano ya. Kato sa laki kato ra. Uy man, kato itong pod. Sa mamang muting pagkaon na. Takanan do ako pag mana, ito mo banting-banting. Inyo ana, alam mo po na rin. Ito, dili ko ba ubabay, gura libutan din. Nakapin ko. Sige mo. Oh, Pasakan.
hinaot na unta na ma-enjoy mo sa mo ang YouTube channel namo, na makatangtang sa inyong stress, ug inyong kaguol, ug inyong bugnaw na kasing-kasing. Ug kinsa man gani ganahan magpaduol sa mua, ug enjoy sa mua, ug magpa-join, ali na. Welcome ra kanunay mo. Kinsay ganahan magpam kulag sa mua.